pa. Tanda na eh. Ito sa kanang Ipit ba? Ipit na bogs. Ulitin daw ya. Jackpot. Lima man ta. Tungao ng isa na. Ang isa. Para kabugar. Isa ya. Duha. Tungao na to. Kaya dako man siya. Ano kasi? Oh, dako man siya lawas. Ano ko? Lawas ra. Kinaon po. Wow, loto na. Asa mo ron, Geng? Manulo na po may kasag. Kaya nahuman namin sa baki. Another na po na. Video na po na mo ah. Kaya dara, ibangan ka na. Oh. Kaya akong sudanan niya. Mao niya akong Bangan ba? Uban nimi. Ako isod, ako igunit ka na. Manasag taron. What's up, mananap? Manulo na sa may kasag guys. Kasag na po, guys. Tanawa niyo mong video ah. Kami. Uban nimi sa mga kasag. Kay thrilling kayo. Double murder niya akong kuha ron. Lah, wako bantay naman si Paka dai naman mi dairo ani. Patay, murag gid malas na pud mi karon guys kay haskang tauba man ron. Long. Tao man kayo long. Mao lagi taon. No sa man ato pag pangwana ni, pangasag. Alik mi kay kanang kuan. Kanang taob. Malas long, malas. Ako siguro kada malas ani. Baka. Mo nilang kuha, tulo ka buok. Usaha man na ng pagkaon, maangay ba ni Mena, tulo man na ka buok. Halog, Patadaan. long. Tungaon mo na ang lima man ta. Tungaon ang isa na. Ang isa. Para kabugar. Isa ya. Duha. Tungaon na to. Kaya dako man siya. Ano kasi? Oh, dako man siya lawas. Ano ko, lawas ra. Kinaon po. Dala bugat. Ada patalan tiwas? Tiwas ko na may pantalan kay way ayo diri napita kay kanang gamay ra kuha. Oh, karon napot na sa merkado kay mi kuha sa pagkapaka. Tanawan na. Salamat sa din taon ginakakuha dyan mi na. Nadyan mi nakuha suga-suga in taon dire. Ajo kay nang laag mi dire. Na? Suga-suga na. Buit pa. May na kay malas. Handa pa rin yung pilong. Oh, dira oh. Yaw. Malas mo ko siya. Ibo juju na. Ipit. Uy, basi mo nagkatong makahilo ah. Di. Ah, di ba scrap? Kato? Mo na sa laod na. Mo na magpakuha sa kanang buya. Mo ba? Oh, dira. Ano pod? Okay. So mo na. Sag. Okay. Live siya suko. Nindot sa diri dapita kay na may kanang Wala kay sulit kay. Wow, May suga-suga. Pakilid ko na yung. Hanap mo ng followers ko. pwede ka ispatan. Ngapel ka na mo. Ay, makita ko kanya. Sige lang gad. Okay ra man ko na. Kay taga dire raman pud me. Mawala ko yan siya gamas na. Uy, kwento kayo kay award. Bitaw kay. Hi guys, it's a prank. Hi, bitaw mo. Tulugan mo ko ni mo kuya. Bitaw tinawd bitaw. Seryoso? Ah, seryoso. Na Hi. mo mi page. Kang dyan din. Unsa may ila sa tanin niyo. Unsa may pangan nimo? Kuan, Reyna May. Kay na may taga-asa mo taga. Taga-bakong. Basta taob. Oh, ra na. Mas mayo to mi diri. Lumi ka sa ano eh. Ay, suga-suga. Salamat kay namalhin sa midri sa pantalan. Long. Ato kay namalhin sa pantalan long. Mao gani. Naka Kapit ito po sa dito, tulo Oh. na po. manguli na gyud ang dami ato kay aran tao ba kayo? Si Bugat try mukhaon na tong tulo. Oo. Kaluyan sa pilang taon, nami kuhain taon sa gamay. Suko kayo ng saw. Nara guys na. Na, triling kayo. Paano ka itong isa ba? Isa. Ay, sod. Sabi dito. Ah, di. Para ah. Sabi dito. Para. Isa ka rin ito. Para matunol diri, para. Masudan eh. Ay, nakuha. Hindi ba? Dako ka guys na.
Wow. Ya, dako pa tong isa ya. Na? Bali lagi isa. Ari, butang king, ari king, ari king, ari. Jamun wi pa ako sa triling jamun. Wow na. Na. Bali ah, para dik man. Bali ka sayo maniwang. Maniwang ya. Iso lugs. Tukul. Oh, ba? Wasa pa ako. Ilusot na. Wasa pa ako. Tanda ba? Tunol na ate. Ito sa kanang. Wow. Ipit ba? Ipit na bugs. Ah, Naglitin daw ya. Jackpot. Jackpot gamay oh. Kasag. Oh, limango de limango. Balikon tong usa dito. Para sa pare na. Bugat mangan. Okay, Kinsa may makawan lang. ang pare. So karon guys kay daghan naman mi kuha. So karon manguli na mi kay daghan na mi kuha. Ingat kayo guys. Ano po ang tae? Nadak-dak pa po sa bato. Ang mo sa ka buko. Yung mo dahon eh. So karon ang chef na to karon guys si Balong. Ako ang chef na niya ram. Nag assistant si Jojo tigsuka. Sarap na nga man. Orang lagi turun kutsara lagi. Mati pa ni. Buat pa. Asa biyahe ni mo lang. Di ko to pinayagan na. Doon ko lang career na ako. Sus mao ni makapalami oh. Halang gid kayo ni nga mong tinunuan nga kasagan ni ba. Sibuyas. Sibuyas dahunan. Mao ni makapalami gyud. Para halang nga mong. Wow, loto na. So karon kay naluto na guys. Wadag ganang kuan, balita na soup. Balik pila mo ar. Mango na ya. Wow, lagi asa sa baw eh. So dara guys, mga on nami kay gipanggutom nami ganiha raming mga alas 6 nami sugo pa no. Mga pa nami kaon. Uy. Dito. Sa magkuha dyan.